Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinagoga, apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo, gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mi pahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagsulti ni Jesus na ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, o niya sa uban gani ani nga version sa gospel, dili dawaton sa iyang kaugalingong panimalay, murag masinati gid na natong tanan kon magsangyaw tas pulong sa Ginoo or buhat sa Ginoo, o niya mo sikata ngadtos mga tao nga lain kanabang panagsara kakita nato. Siguro gyud nga dunay dakong kalainan ang pagtratar nato sa atong mga kanang kuyog sa balay, plus nako kuyog dinis parokya. Kay bisan asa kong parokyahan mo adto kanang layo, pinikturay dayon inig humagmisa. Usahay pa mura pag mo aksyon stampede mo ng kung ano na lang, tawag na lang pulis haron mapalayo sa crowd kay ilog yung pa-picture. Pero dinhi sa atong parokya na di naman gani managad. Di na managad oy kanang mura lagwa. Ana. Na ako'y duha ka na pamalandungan ani. Kay naaman sa membro sa atong panimalay nga maunongon kayo. Na sa mga tao dinhi nga maunongon sad kayo, maogy mo silbi. Dili man kadtong nagpa-picture maoy makahibaw sa atong problema. Di ba? Ang naa mas duol katong gapa-picture, sige ra man tog picture human nato wa naman. Pero ang naas duol nato naa say mga tao nga muunong kana bang makig damayay gud ba kung unsay mahitabo. Dili sad katong gapa-picture, dili sad katong gasigi og kunuhay gukod-gukod kay mga wa raman to sila. Pero ang pinaka-importante dinhi para nako, para sa usa ka magsasangyaw sama ni Kristo nga dili unta ta mag-agad nga daygon tag maayo, dawaton ta aron madasig sa pagsangyaw or madasig sa pagbuhat og maayo. Pras ninyo ba mga ginikanan pananglitan,
Kanang inyong mga anak, di man ginamuday kay ninyo, tagsara kayong anak muday goy sa ginikanan. Kusog na sila muday og mga artista, mga kanang mga celebrities. Pero ninyo, sana muday, magdaig-daig lang na kung doon na pangayoon. Kibaw na kadaan, kung magsige na ginagdaig-daig nimo, magsige yung gwapa lagi ka ma, gwapo lagi ka pa. Ana, doon na gasunod. Gay tabi. Tabi, ana. Muna sagad. Pero ayaw na himo ang rason, mga ginikanan, na inyong silutan ang inyong anak tungod kay mas daig nila ang laing tao kay kaninyo. Padayon pagbuhat og maayo ngadto sa inyong mga anak. Ako nasugod ko ka breadwinner sa among pamilya pagka-paralyzed ni Papa. Mga September ba to? Sa to? Basta tunga-tunga sa 1989. Pagka-stroke ni Papa. Hangtod karon ako gyud mo ay breadwinner sa among pamilya. Hangtod diha nako sa seminaryo, dili tingali financial, ana gyung mga decision making, ana nasakit si mama, nasakit akong manghod, na ospital dagko kay mga bayronon akong maguwang, nasakit, ari gyud hanok nako tanan. Ana. Pero naa sa diha sa akong pamilya ang kanang bugnaw kaayo ang akong paminawa, murag bugnaw kay sila, dili init ang ilang pagdawat sa akong pagkamagsasangyaw. Bahala na mong mga suko mo diyang pamilyaham. Kay di man jud ko kadungog sa akong mga sakop sa pamilya or mga akong banay. Nga bang among mga kabanayan ba nga suod gyud nako. Mga ubod, mga tabornal, nga muhangyo nako nga mag-counseling or magpa-recollection. Pero sila ipaspas kay muhangyo sa mga bayrono nila. Murag ang akong kolekta, murag mahurot-hurot ko dito dayog suporta, kusog kay mangayog para sa ilang kaayuhan, kwarta, uban pa diha. Pero mangayo nga, pader tambagi ko ani, maayo ba ning magpuyo-puyo mi, maayo ba ning magsugal mi, maayo ba ning maghubog-hubog mi, maayo ba ning na nagbuwag na mi. Pero ang kusog kay dinhi nga kanang schedule murag hapit dili mahurot. Kanang mga laing tao nga wa pa gani ko kaila maghilak pang daan padir tabangi tao ko padir. Ana. Na siya. Apara gud ninyo kusog kay mo dinhing musimbang. Nagsige day mo hangyo padir magpa-counseling ko. Wow. Mingora mo na, ora gyapon anad naman tagpaminaw na niya. Ana. Pero rason ba na nga tungod kay bugnaw kaayo ang pagtratar sa akong pamilya about sa akong pagkamagsasangyaw, muhunong kog sangyaw, muhunong kog higugma nila, dili. Padayon gyud. Mao na si Kristo ni padayon siya. Sangko gyud pagkamatay. Gipatay gyud. Akan ay maghuwat lang sa kog patyon ko. Ana naman gani ni Hulga nako nga patyon ko. Kay interesado kay siya sa akong kolekta kaysa akong gisangyaw. Mga almost 1 month nakadawat kog text, sunod-sunod yun purting daghanang text message na Father, isaad nako na within 24 hours or karong adlaw patyon tagyod ka kay ikay hinungdan nga namatay ang akong anak. Ang iyang word, namatay ang akong anak, ikay hinungdan, patyon tagyod ka. Nagkakuan ko ning atong mga staff din kanang murag Domingo man to, mga almost mga 3 Sundays naman tingaling nilabay. Kagubot ko ni sila ato daghan na kay isla diha kay namas text message, patyon tagyod ka kay imong ikay hinungdan nga namatay akong anak. Pero wa ko kahibaw nga nung ako'y hinungdan, wa man ko'y batang gipatay.
Nako ay sagdi ilan na ko ana siya. Ngita lang disturbuhon lang ta ana. Wa man gito madayon og patay naabot man ta karon. Gahapon na itawag nya di man ko tigtubag og tawag kay kana ganing gadali man ko. Text ray akong tubagon. Pero ambot nganong natintal kog tubag murag na jud ingon ako tubag ka. Di akong gitubag. Ingon di siya pader murag naghilak bababay. Pader mga itakog pasaylo nimo nako nga naman ako tong bana ang nag-text nimo kadtong niaging mga adlaw pero dugay-dugay na gud nga gihulga kang patyon ako tong bana pader kay tungod man gud sa among anak kay ang among anak pader naaros ospital kay nakakaon ko og uk-uk nya nangitlog ang uk-uk dito sa tutunlan tingal ito bata or tiyan batos bata anang inana ba niya gahilak pa yun nako oh ya unsa man na siya ini siya nga ang doktor lagi pader kay kana ganing ingon nga naipalitong tambal para mapagawas ning mga itlog sa uk-uk. Kamong mga medical people pwede ba na ang uk-uk mosod sa bata nga 2-month-old 2 ka buwan ang bata mosod na ang uk-uk nya mangitlog dito sa lawom di mamatay nyanin ko imposible ha sa anak nako sige lang anak ko insya pader di amang gani ang doktor di akong giistorya doktor pader ako ang doktor sa bata pero wa sulti kisay nga sa bata ana mo tong giistorya ko niya mo lagi pader na ipaliton ng tambal ako raman tay mo libre ani pero galisod sa ko pader kay di arago ko diris ko wa po kibaw asa sila ang ako na hinumduman Santander man to yang gisulti nya nako nya unsa may mahimo na to ana dok siya paliton lagi ning tambal pader nako sige kay gadali naman ko kay padong nako magmisa nako diri lang ka sa akong sekretary kamo nay mag-arrange kamo nay mag-istorya kay og unsa gani makatabang ta la pinaspasay sige nang text sige tawag sila sa srimi sige sag atiman hangtod gyud nga na abot gyud punto nga ang kwarta kuno nga kinahanglan nila mga di mo minus sa 5,000 kay ang tambal kuno tag 4,000 kapin nya nahibaw-an nila nga di ato gong i-post nahibaw-an nila nga ang gisulti na ako no sila sa tong ospitalas Davao naman sa SPMC man sa to'y address ng SPMC kana Southern Philippines Medical Center nya mo na announce bata nga gi padala sa messenger imo na to na convince na tagjutay nako tawagi dito sa SPMC o kanang tuwa bagyo na admit na pag amot ni tawag ba to sila pero ni inform sa to siya asa mamong room sa SPMC ningon awa man mi dito kay pagpa-check up namo gipa-refer man mi sa usa ka doktor so di amis clinic so naas clinic sa doktor ana nya kinahanglan na jud kuno kay tabangon gyud ayon ang nagtawag nako ang inahan nganlan og Melissa Javier Melissa ba nay mo na iyang naon Melissa Javier nakaron niabot yung panahon nga nipada siya og GCash number asa tong GCash number sa katong atong ipadadaan na sila communication kana nga number sa GCash angan anak niyang katungan anak niya si sa to ay San Joy H mo na iyang number niya ang number sa nag-text mo nang nasbabaw si Melissa Javier niya karon napadana na to na send na kay dali lagi gyud pagka send na dito ning tawag na pod nga re sa tong sekretary ni Remy nga dili di ay tambal ang gikinahanglan kay di na madag tambal operahan nya mangayo sila og additional amount bisan na lang kunog moabot og 10,000 so kuwangag 4,000 ang 6,000
Nya karon kay sige naman yung tawag kay papunan kay emergency kuno ospital. Ngano man ang na emergency nga operahan naa man as clinic nya og operahan mo agi pa man mga laboratory. Nagduda nako ayaw na nagtubaga. Daghan kayong tawag, daghan kayong text, nadugay ni balik na sad ang hulga. Ingon na sad unsay dangatan sa tayong mga text diya. Ma'am Rimi ana ay gibutang niya. Asa na? Wa kuno siya laing mabasol ang Ginoo. Tinarong man ning among pagpangayo. Ana. Sana basahalan na ninyo. Basta ang ending diha ako pa'y gibasol ngano kunong gilimitahan ako ang pagtabang. Ang inyo ding pagtabang na ada limitasyon. Nya doon na pa na text nga wa nato di mabutang kung unsay mahitabo sa bata patyon tagyod ka pader. Or ang akong bana is nanganti gyud nga patyon gyud niya sa Padersiano kung unsay dangatan sa among anak kay siya ang among mabasol nganong namatay among anak. Inana ba? Ngano man kining mga tawhana kung tinuod man kung tinuod lang ba ibutang na to tinuod gina interesado ra sila sa kwartas pare nga nakolekta in taon gikan ninyo sama sad sa akong pipila ka mga membros akong banay o sa ako ganing pamilya nga mas interesados ra sila sa kwarta nga akong nadawat nga para sa simbahan pero di sila interesado nga maminaw og mamalandong sa akong giwali. Sayo na gana ang pari imong ingnon nga patyon ti ka. Kung di nini mo punan ang kwarta, sa to pa interesado ra sa kwarta sa mapahimuslan pero dili interesado unsay gitudlo unsay gisangyaw sa pari og sa propeta. Motos naaman interesado ra mas naaman sa iyang kaugalingon pag ingon ni Eliseo tuslo dito suba ingon dayos naman kabati na yung suba diha anha kong tuslod di ko na ang akong gusto mo gawas ka diha sa balay imo kong pandungas imong kamot imo kong hurim-huriman nya mawa dayon ang akong kaning sanla ano ba murag bilagro ba nga wa na koy effort niya niingon dayto ang iyang sundaw Sir, ni naman ta din hiporti manglayuas atong gibaktas. Unsa kang musunod na lang ka kas gisulti anang propeta. Follow the words. Kanabang sunda ang iyang gisulti. Ayaw tong iyang gahom. Ana? Ani sunod sinaaman murag napugos ba? Sige tito sinaaman pisti biyani animal biyani Ana sige tingto sigana reluctantly nituslod siya kapito. Iyang gisunod gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod dili mangayo lang mosunod ug unsay resulta naayo siya kay nisunod man so ang Ginoo nato in relasyon nato ang importante mosunod ta dili lang kay mangayo ang pagsunod mo na ingos Kristo daghan man din ning sanlahon way naayo kay nga man sige ra magpangayo wa man mosunod daghan mang mga biyudang galisod og kaon panahon ni propeta sa to Elias pero way naayo way giadto ni Elias nga naman igo ra mang mangayo di man mosunod una sa akong naobserbahan sa akong mga kabanay kanang magsigilag pangayo nako nag-anam gyud kaot-ot ang kinabuhi nasudlag mga bisyo, nasudlan wa nagilami ba wa sila gikahatag nga maayos katilingban pero sa akong mga igagaw sa akong membros pamilya akong mga igsuon mga pag-umangkon nga dili lang mangayo mualagad nako maminaw nako isip pari ba ninindot sa dangilang kinabuhi muna maluoy ko sa akong mga suod sa pamilya or suod sa akong banay nga magsigil ag pangayo nga nag-anam na noog kaot-ot ang kinabuhi. Kita kung magsigil ang tagpangayo os Ginoo,
maut-ut atong kinabuhi. Naka ni sila, sinan ka, ang pari nga nihatag nag 6,000, munas ginhawa magay natong dupa-dupa anak din may magmakakuha din ta ng 6,000. Ang ato lang ang pagtabang lang yun ba, mao pa hinoy ingnon nga kundi ni mo punan patio ti kag mamatay ni akong anak. Unsang klasiha sa pagka online parishioner pagina. Ala kamong naas taga Davao, i-check ko nun ninyo diha anang sana SPMC ug naa ba dihay ni pa-enroll nga or nagpa-check up nga ang mama ginganlan og Melissa Javier or naabay Javier diha nga kuan nya asa na nga clinic gi-refer nya kanang naang mga detective kamao mo search anang mga GCash tingali kay nag-enroll man na diha sa GCash kanang kuan kanang numero ha i-check na ninyo si Aisan ana isa dingan na Aisan Joy kanang nambira 0951-188-5644 kinsa gitinuod tag iyag asang address ana dak para guna ninyo kita pay hulgaon diring patyon inana ba kuan kaayo no ang mga tao ba mo ni gitawag sila ng mga scammer nya bag-o ning style sa scammer haguan gyud og blackmail ang tao nga gusto ni gitawag ni sila sa dog terorista small scale of terrorism kada bang ignon ang mga dagkong kompanya na nakoy bumbang gibutang diha sa inyong tindahan og di ka mohatag aning 2 million karong hapon pabuthon ko ni hatag dayeg 2 million ano na mga terorista si Kristo wa ma-terrorize giingnan siya hunong diag tabi kaya di ka mahunong, patyon ka na mo. Sige, inog tabo is Kristo, patay noon. So, ang dami na lang ko ninyo daag lungon siguro. Kay basig, mga few days from now, naabay pareha itong kang gobernador, digamo ba, nga mukalit lagso diha, niya magdag armalite, niya rakrakan dayon, niya tuamang ko sa opisina galigkod, maunag kamatay ang mga sekretary na mo matoy hitabo ang mga 4-piece in town nga nang hatag ginana mo'y unang nangamatay ingon ana man ang kabangis sa kalibutan pero dili na lang ta diha mahadlok importante gamiton tas Ginoo pagsangyaw sa maing balita mo na nga unsa toy giingon sa atong salmo ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios kanus ako makaatubang kanimo sige sa-ari ko ninyong patyon dugay na ra ba kong giuhaw sa buhi nga Dios adto day ko sa langit kadindot ana di ba kamo dinhi mabilin mo kamoy tiwas anang kumbento kamoy kamo sa mga online parishioners mamatay gani ko ugma kay naay mo pusil nako dire palihog lang hangyo nako para malangit mo hutda gid taog palit ang remaining slots bitaw ang kaning tanang slots nga gibaligya karon aman tay slot nga SBF dag ang atong halin aning atong SBF dag tag 500 ra man niabot na gahapon og 8,681 ka slots pakpak ang kasog mamatay ko karong gabi naapay 67,319 ka slots. So hutda in taon nigpalit para di na maproblema ang gasunod na kumpari dinhi unsaon pagtiwas ng kumbinto kay mao man ang budget para sa kumbinto niya. Nasa tay bagong slot para ni sa atong pista dinhi katong GPHJ God's Protection, Healing and Joy nga slot tag 100 ra man na atay 45,000 nga gibaligya sugod gahapon nya nahalinan sa tagahapon og 274 slots pakpak na tay halin nya napa man 44,726 halahot dan ninyog palit kon itumba ko karong gabi kay ako adto na ko sa langit maglantaw-lantaw lang ko ninyo dinhi ambot kag di ba ka sa ko maimpierno no pero murag basin pag malangit ko ana
ngaigsoon dinhis kalibutan sa tinud-anay kining katagilungsod pasabot ani ni Kristo ang taga-kalibutan. Ang taga-kalibutan dili mudawat sa Ginoo. Nianhi ang Ginoo sa kalibutan sa iyang katawhan apan gipatay siya sa iyang kaugalingong katawhan dinhis kalibutan. Muna kanang nahigugmas kalibutan, nahigugma anang kwarta, kaning mga bisyo, kaning mga bahandi, gahom aning kalibutana, mupatay gina sila. Nya kita nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag o sa pagsud sa langit, di kita mahadlok patyon aning kalibutana, kay agianan ramani, dili maninato lungsod, kung dili agianan. Padong sa atong lungsod, nga mao ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Muna ay kung ninyong hadlok-hadloka anang patyon tika, okay ra gyud anytime. Kadawat pa mo 6,000, kamo pa'y manghulga. Sige, manindog na ta mga patyon nun.